announcing the arrival of Gisnab kung wala pa nubaling nga sa local government sa Davao City ug mga enkargado opisyal ang inagurasyon sa 12 billion nga Davao City Bulk Water System Project nga gipangunahan ni Presidente Ferdinand Marcos kaginhang buntag. Nahibaluan sa Newsline nga wala gitugutan ang mga konsyal ug ilang mga representante nga moadto sa inaugurasyon. Tungod kay walay milingkod sa mga lingkuranan nga gigahin alang sa lokal nga panggamhanan sa syudad. Gipasibog na lang sa organizer ang mga bisita aron malingkuran ang atubangan. Una pa man mo abot si Presidente Marcos. Atol sa inaugurasyon, gisaysay ni Aboitiz, ang presidente sa Aboitiz Corporation, ang dalan nga nagian aron mahuman ang proyekto ug gilatas niini ang pandemya. Our commitment to Davao goes far beyond water. We began by providing affordable power here, and now we look forward to supporting the DCWD as they ensure every citizen within their franchise area to have access to clean and affordable water. Gipakita ni Aboitiz kang President Marcos ang mga pasilidad ug teknolohiya nga gigamit aron mamahimong limpyo ang tubig ug ihatod kini sa mga konsumidor. Sayang mensahe, gipasidungan ni Presidente Marcos ang management sa Aboitiz Equity Ventures Corporation ang lokal nga pangamahanan sa dakbayan sa Davao ug ang Davao City Water District. Congratulate the Agua water project and congratulate the Aboitiz group for the hard work they have put in and the commitment that you have shown despite the trouble. There were many I think I heard the litany of the difficulties that you have faced from the beginning to the end. Government not playing a small part in some of those either. But the commitment that you have shown to now be able to provide this much clean, fresh water. Ang proyekto usa ka joint venture sa Aqua Infrastruktura sa Aboitiz Corporation sa Davao City Water District ug gisugdan ni atong tuig 2015. Gikonsiderang pinakadakung bulk water supply sa nasud sa Pilipinas sa pagkakaron. Ang proyekto gisugdan pa niadtong panahon ni Mayor Rodrigo Duterte ug nagpadayon sa panahon ni kanhing Mayor ug karon Vice President Sara Duterte ug nahuman sa panahon ni Mayor Sebastian Duterte. Apan sa inaugurasyon sa proyekto, wala ni bisan usa sa mga Duterte ang mipakita ug wala usay mga konsyal nga mipakita. Bisan wala mo pakita ang taga City Government of Davao ug mga miyembro sa konseho, gipasalamatan sa Aboitiz Group of Companies ang inisyatiba sa mga Duterte alang sa ilang paningkamot nga matubag ang problema sa tubig dinhi sa dakbayan sa Davao. Sumala ni Davao City Water District Chairman of the Board Eduardo Bangayan. DCWD in 2024 is delivering the bulk water to the Davaoenos. Indeed, this milestone has turned DCWD master plan for a sustainable water supply in Davao City into reality. Cheers to our partnership and congratulations on Agua. Ang proyekto gilaomang makahatag og 300 hangtod 355 million liters nga supply sa tubig alang sa mga residentes sa dakbayan sa Davao. Sumala ni Sheikh Aboitiz Tuazon. What people expect from Agua? Consistent water supply and delivery to Davao City Water. Ang tubig nagagikan sa Tamugan River ug giproseso kini sa planta sa Agua nga ana sa barangay Gumalang ug moderetso kini sa linya paingon sa mga balay sa mga konsumidor sa DCWD. Bisan pa man sa mga sigalot ug uban pang kakulian, nainagurahan na ang proyekto ug ginaumang makaserbisyo kini sa katawhang Davaoeno. Edith Kadwayan, Newsline Philippines, stay safe.